Balaya nga imong nakita. Mao na atong target. Mao na atong kawatan. Kanang balaya, bro. O kana, mao lagi na. Uy, picture day, balita na ko, tawaan man ang balaya. Ay, tawan nga ang tagian nato mas abroad. Way tawa na diha uy. Tawaan lagi na atong mga silingan, ingon nga tawaan ang balaya. Sa matuo man kanang istorya sa mga silingan nga inana na magina sila eh. Kung mangawat na uy. Ikaw ba kasi kag bugo mabitong gidati ka diri, gituyo na to nang adlawan ta mangawat kay ang ungo na natuog. Bugo kay adlawan masakpan ta kay adlawan man. So masakpan ta, di lang punta mo tan-aw aron di ta kita. Tamlingi. Hindi ta malingi. Bantay Sayon ka. ra na. Kasi bro, mahadlok pag ko tawaan na gani balaya, bro. Sawa lagi ungo og adlawan lagi tuo lang sa kuwa dong. Uy, Paning lugara. Ay, ayaw na ibugat kina. Kini lang mga gaan kini og ligid. Na lang. Paning Ayaw na sulpong Ano makawat diri ay. Bro, mamarangay lagi tag-iyan yung balay mo na manika, bro. Ano na unta ani oh. Mamarangay lagi ni. Ay, diri. Batay bro, tinuod gyud mo giingon bro nga tawuan gyud bro. Kay naway lang siya ro, naitae pero way tao. Eh sa bro, kay nangita ko bulawan. Sa pamuhit pa kini bulawan diri ba? Sa bali speaker. Ay sa bro. Sa mga saninaan mga gagmay ni pababae pa gyud. Wag gid maarang resto arib sa usalak. Sa Brad, daghan. Sa daghan ba nga sanina mga gagmay gyud pang babae man ni. Bro, tinuod gyud mo ni ungo bro. Ay sa bro, ay bro. Sige, sige. Dora. Wa anti karon. Kira, dora. Iparta mo kalima ug dili kay mo dagan. Patay. Itong tatandaan nyo. Kahit ng butas ng karayom, papasukin ko. Usa! Boy, sa tabo kapuya na mga bro. Nabito ko si mga katawan ng balaya. Kay grabe bisag adlawan ba namin gyapon nga Fernando Pope. Yenta mo sa bro. Mangawat lang gyapon ta pero dili tambahan ka ng balaya, tawuan man diha. Ah, grabe wag mga tagam. Sama tagam. Pwede ko kasi. Duha! Ginoo, dali bro. Uy, uy. Ari na ta diri bro. Syaro kalabong na ni diri nya, sundan gyapon ta niya, grabe tong ungo ah. Grabe atong ungo bisag asa ta sundon na gyapon. Mura mag nay anting-anting. Sabaw. Wala sa babaw. Salamat. Pasabot ani wala. Safe. Safe kita diri. Safe. Safe. Three. Asa ka to sinitoy? Asa ka to padung? Bahala to siya oy. Boy! Psst! Boy! Ipoy! Itoy. Da asa ka mo da nalaki sinilas diri, asa kang buang? Cuatro! Psst! Ipoy! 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 Nangita kang Ipoy? Eh, nangita kay ko? Ah, upatog tunga! Oy, kaya mo na kita. Asa dito? Dito lang Kapuyag dagan. Matay bro, ganiha naman ta bro. Opta ipig lima. Was babaw. Was kilid. Wala. Safety. Klaro kay bro, natunok to bro, ugwa nahog to iyang gisakan niya, napiang to. May rapo doy. Gabaan to ungo ato nangawata. Samok-samok noon. May ra po doy. Gabaan eh, mayra. Roto basket na. Ay pamduo to basit ni duak bulaw na. Ha. Gigi. Stephen Curry. Ay ba Stephen Curry na eh? Stephen Curry na. Cinco. Nam sa ning kanahan da ya. Bakbaan. Bukod doy. Kami kanina nangawat pinagsamok-samok at tiwasan ta ka daron. Bukod rin. Ngani malmo. Pag Kukuron pa ko ninyo. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary.